sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Lord Jesus, salamat sa tanang mga grasya, Lord, na imong ipawam ka namo. O salamat imong ipabantayan sa imong mga santos, Lord. Sinyo San Vicente Ferrer, kay gidagaan magkagdakong gahom sa tong Ginoong Hesukristo. Salamat nga imong may pirming tabunan sa imong kapasinito, among mga anak, among mga apo, among mga masamong binaji, iapil usab sa pagtabon ang ilang mga kauban sa pagtrabaho, kauban sa pag-eskwela, ang mga kauban namo sa panimalay, mga silingan, ug ang tanang mga katawhan, labi na ang mga katawhan sa Pilipinas, nga unta malikay sa tanang mga disgrasya o sakit, ingon man usab ang mga igsuon o pagumangkon, kaparintihan, tanan-tanan, Senyor. O ang pinaka-importante, tabangan minimog ampo ngadto sa Ginoo nga unta malikay mi sa mga kasalanan nga naa sa kalibutan, Lo Senyor San Vicente Ferrer. Salamat niya. Amahan namo na kaslangit, pagdaygo nimo ngalan mo ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo ang adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa mis kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos mo na kanimo, bulahan ka sa baing tanan, lansab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gaampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Kaya samahan sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amahan namo. Nakasalangit, pagdaygo ni mong ngalan, magod ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot ni sa yutag ngayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo ang adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa amis kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang imong Diyos mo na kanimo, bulahan ka sa babayeng tanan, lansab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Gloria samahan sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amahan namo. Nakasalangit, pagdaygo ni mong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yutag ningon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo ang adlaw, pasaylo kami sa mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa amis kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ngayong Diyos na kanimo, bulahan ka sa babayeng tanan, maglaro sa abang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Gloria samahan sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Isa ka man namo, isa ka maghimaya ka Maria sa Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga santos o mga santa sa langit o sa yuta, o sa tanang mga anghel magbalantay, anghel nga sangay, kan San Miguel Arcangel nga mo ipuno sa mga anghel, mga santos o mga santa, sinaut inyo may iampo nga to sa atong Ginoong Hesukristo, nga unta mapasaylo mi sa among mga sala. O salamat sa inyong mga pagbantay, tabangin ang tanang katawan sa timog kalibutan, ilabi na ang mga namunuan ni ini, labi na ang Pilipinas nga nagkagubot nga unta magmalinaw na mga santos o mga santas, iampo mi nga mapasaylo mi sa among mga kasalaanan, o unta malikay mi sa mga tentasyon sa pagpakasao sa mga disgrasya at sakit. O ginaot pa inyo usang iampo ang tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang mga kalag nga wala na nagdumdum pa kanila, ang mga kalag na nasa kalibutan pa, nga unta mapadangat mga tos gingarian sa langit. Amahan namo na kas langit, pagdaygo ni mong ngalan,
Mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang pagbot ni sa yuta bingon sa langit. Ang kalaban namo sa matag adlaw, yatag ka namo ng adlaw, o pasaylo ka kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa kadawitan. Amen. Maghimay kamay na puno ka sa grasya ng Diyos manakanimo, bulan kas baintanan lang usab ang buong nga satyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, inaangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Gloria sa Mahal sa Anak sa Diyos, Espiritu Santo. Amen.